Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Jote na pantarong guys. Mag-amping ang tanan. Sana ay mga trabaho guys, no? Gawas na ta guys. Let's go. Amping sa tanan guys. Sana ay mga trabaho guys. Ay ingat guys. Labi na sa katong mga drive sa sakyanan guys. Ay, limot ko na eh. Kalimot kong kuhan guys. Abri, double lock mo na eh. I can't do whenever too much. Okay guys, let's go na guys. Amping lang ta guys. Ay para okay ang dagan sa itong ang maniho guys. Okay, tara. La la. Diretso ko ito guys. Kaya doon man sa agian ng train. Naaraman sa kilid. Okay. Nagtog na pag gina guys. January, February, March naman ta. Sa amping tanot na lang guys. Sa padulong sa trabaho. O bisan nasa ta guys. Kinahanglan ta mag-amping guys kay bisan na kayang panahon karon kay naiuban nga kabalota nga ang tanan nag-amping pero di na to may batan ng disgrasya. Abok na ta guys. Kasi nino nasa kilid sakyanan, di ba? Pero kato ni minil din na sila guys kay ngano. Agyanam nag-train na once nga mas tingog na siya guys, kasabotan na i-train mo agi. Muhunong na po na ang sakyanan. Ay, grabe. Katog na pa ba dahil guys eh. Sakit pa kayo ang kamot. Yun na nilang ang akong himtang diri guys sa Japan guys. Basta ring kamot og maning tiil patano. Para okay ang dagan sa panahon. Uy, sugod dig bulak-bulak guro guys. Sinsya na guys kay napatay lain pang atong pabino sa atong lawas guys kay kaning sakit nga kada tuig nga maabot sa kuha guys ba. Gusto jud ko ginahawa na guys. Kalimot kayo na hugmas bantog na tugnaw pa kayo ni kuan sa kuwan. Dapat magmask yun eh guys. Ay hangin ba niya. Siyempre ka ng mga lupad-lupad ba, no? Padala sa hangin. Sakita na ba sa kamot na eh? Kayo nakugwa na yung tugnaw. Sakit pa man kayong kamot. Maak pa man ang tugnaw. Sa tintugnaw guys, lamang tugnaw na yung sakyanan. Ano man? Bisan din tugnaw tag-init, lamang yung tugnaw yung mga sakyanan guys. Ano man? Kung tag-init, may aircon sa sakyanan. So walay init. Kung tugnaw, napo heater. Heater. So
wala tugnaw. Diba? Kini wala tayo sakyanan. Antos man sa ata kay abot ra panahon nga makasakyanan na ta ug maka-license ta. Pero wala tayo license. Dito ka sakyanan. Diba mo tayo license? Unahan yung mga license bago sakyanan. Labi kita na ano, na yung mga sakyanan. Oh, labi kita na yung sakyanan, gano'n man. Mura silang pagkahon kay labi. Joke lang. Let's go guys. Huwag ampi ang tanan guys. Hina-hina rin yung tag-is. Diriya guys, sa Japan, gamit din kayo og nakay sakyanan. Kay bahin lang sa trabaho, mag-apply ka. Ang uban diyan ano bungutan din na nakay kuruma, nakay sakyanan, ano ba? Ilabi na og layo. Tanan na sila guys. Kung nakay sakyanan, amatik na. Tawaton ka. Labi nagkabalo ka mag-Japanese. Amatik na guys. Pero kung doon lang, pero sanay ako ang ginatrabahoan ngayon. Mga 25 minutes. Tama lang siya. Ipag kayo siya yung all, ipag kayo yung layo. Pero kailangan, advance ka. Kay oras man. Hindi ka na makapas sa oras na. 100% kumalit ka. Grabe katugnaw pa ba dahil kasi tinuod lang. Siguro kagulak na itugnaw, higapon, init mo doon. Nang panahon na ito mga weather na yung galit na katugnaw. Arigatou gozaimasu. Dari guys. So mga sakyanan dari. Nagamping gini sila. Ano na lalayo pa ko, iya pa kong ipatabo. Kay priority mo itong bike. No, kay priority ang bike guys kung tabok ko juga kung pedestrian light. Nabi tayo na i-quadria guys. Anang basta to siya ni Agi. Basta kinitabok yun. Nabanggaan siya guys. Sa pedestrian line ba to? O basta kinabanggaan siya. Pinoy na to guys. Ba Pinoy? I-share na po na sa kaubar sa trabaho. Banggaan na siya guys. Pagbangga guys. Siyempre nabanggaan ka. Gatong driver guys. Yan ang natin yung kwarta. Kaya tagal siya o kwan guys. 50 kalapad guys. Kaan siya 50 kalapad. Ngayon nga, dahil yung bulis ko. Ano ba? Nga kay magaan to siya guys no. Kaan siya 50 kalapad guys. Ulig Pinas.
Yuling Pinas guys, okay rin guys ya. Kay kitagaan sa siguro sa kahadlok siguro sa driver po. Nabanggaan ba, pero wala siya problema guys. Siguro natapsingan lang unsa ba sa kinabanggaan siya. Siguro yung kusog ba, so wala yun siya nagpa-check up guys. Delikado po ito siya hang panglawas kay wala man siya nagpa-check up. Iyatagan na siya diretso kan sigwinta, no? Ya, mau lagi to. Siguro sa kahadlok po ito sa driver or wala may license. Ya, mindoksay ba yun? Okay rin yung nana guys, no? Yay ka. Wala naman po kaisag. Wala naman po nagkunit ng aisa ni guys. Ito naman sa kita ng kamot. Hindi maayan ni para na ako. Hilak na kong ilong guys. Itog na pabitaw dyan guys. Tinuod lang. Kanang mga kahoy guys, kanang nakita na sa mga video, kanang mga kahoy guys, upaw man yun na guys, no? Maabot na na guys, nga mamulak na siyang pink guys. Itawag sakura yata na. Hindi mga upaw nga mga kahoy. Tanahon mo, murag wala na ipag-asa. Pero maabot ng panahon nila nga mabuhi kung malipayo na pa na sila sa umaabot. Widi-widir ba, mawala sila, maupaw sila, makalbo. Abi dili widir-widir nang maong ginailahan kuan ba na pagtag init na balik na pa na sila, diba? Matingala ka ba, ulo sabi kahuyan nga wala may dahon, diba? Ano na guys ya, gana ka magtanaw guys, grabing bulak ni. Indot kita naon ya. Lagi area guys nga puro yung anak bulak ya. Na mga tinda-tinda, ano ba? Indot kita naon guys, daghan po yung mga tao man oray. Ilabi na yung first time nyo guys. Picture dito guys, di ba? Anak ang ginano. Picture dito. Uy, picture ko dito. Nice kay dito. So, the first time na ako, ano ba? Yun na siguro ginantanan. Labi na ka na mag-ulan ng isno. Guys, isno. Ligid. Ligid ka sa ice guys. Pag first time no, 2014 ba? Abot mo diri? First time nga nag-snow. Hinay lang ang snow guys. Dili gid yung kusog no kay hinay lang man siya nya. Good na kay nagulan man. Pero nipis lang kayo kanang murag. Nipis lang ligid ko guys. Ligid ko ba. Pero naglaag ato yun, naglaag sa kuwan guys, sa tulapit sa kay layo to. Naglaag ni. Dito guys. Kuwan kana baga juga ito guys. Lubog yun ibong tiil dito. Itong gilang-languyan ako. Snow medyo delikado gid guys nga naman. Lagi area nga dili pasudlan. Ya. Ilabi na og kanang bantok. Delikado gina. Kay kanang bantok guys. 100% nga may slide ka na guys. Wala kung mag-snow yun. Amping yun. Diba ka ng mga sakyanan naging na sila ligid tire or pangis no.
Di ra ko agi guys, dito to siya. Mag-abot ra pod mi ato sa unahan. So dito na ko kauban guys. Nagkasabay lang diri kuan ba. Nang magbike. Abunay. Makita na doon ako diri siya guys. Wow, tala siya guys, tabog na. Oh, diba? Kasagaran dyan na niya magsunod yun mi. Maapsan po na ko siya. Kaya mula ginahini, ramang pa na yung sikat. Pero bisa hini-hini na yung sikat guys. Kapag kay kanunay, kung mahini-hini po ka, hindi juga kapasa na. Naka-helmet gina siya guys. Na yung bike na nais amin sa kilid. Ay, tanaw niya sa likod, nagnaab ako. Nagnaabay sa kinan siguro, pero nais amin na yung kilid. Na, kuya kina yung bike guys kay dili kanina. Built pa built. Oh, wala saba. Oh. Uy, ito rin nga langgam guys. Oh, nalupad na. Sunod na ko sa yasa guys. Pag nabali sa isakiran ay halos pag kinaadlaw makita na ko ni halos kinaadlaw ba ako grabe ka sakit bete ka na ka siya guys kaya sakit yung kamon guys. Papadyo ko ng mask guys kay amin ako lagi ko itugnaw. Tugnaw din kayo guys eh. Pero okay lang. Siguro mga ikan diri og sa trabuhan ako mga 15 minutes yata. Ang mga tao diri guys hilig pug iro. Mga hayop ba? Iring, langgam. Na nahan pa na sila na nahan pa sila mag ano na guys kanang buntag say gani na gani say gabi o gabi ba ila pang ilaag ba ila pang ilaag na guys kan gabi na pero ako hindi ko magbuhigan hayop kay katong higayon nga gihatagan mi sa ugangan o tagan mi ni mama no mama sa mga asawa ba na andri gihatagan mi langgam para sa among BBQ mi. Kaya man pa mo, malingaw po mi kay mo tago-tago sa mong buhok ba. Musok-sok siya. So, tago-tago siya. Nakatong pa na to kay panahon tong init kayo guys. Uy, wala na bantayan guys. Siguro init, di na dyan siya kaginawa to guys. Init na kayo. Daot yung kinabuhi guys. Nakakuha na sa akong asawa nga sabat o kayo langgam. Sabat na kayo ba niya. Sabat na kayo langgam guys. Mana dito yung adlaw guys. Naman lagi pangalan na to nila. Nasa langgam. Tiwi-tiwi.
ay tukoy. Kay wala rin balaan og babae pag lalaki. Nuloy kayo. Nalingaw na pud kayo mi ato. No. Lupad-lupad sa mga ano ba yan, piang to siya guys, no? Akong hilot-hilot yan tiil guys, no? Medyo naulian po. Manito na piang siya kay masangit sa hapin nga murag na hapin nga dili siya ko murag na hilo ba na mo ito yung nakabitik sa tiil guys. Na karong guys kay wala naman to siya na karon nasa balay ron isda mga goldfish yang isda po guys napoy panahon nga murag mabalaka ka ba kay di na malangoy nagpundo na ano ba naghayang na kitabang na po na mo guys karon na survive na po di pa gina ito niya oras so nagpasabot nga natabangan siya no lipay po ba ay na kuha na to siya tas na nag-survive po siya siguro nga 2 ka adlaw guro to o 3 tulo ano balaka po ta kay siyempre na po na sila ikinabuhi good yuyup na ko yung baba siguro na sobrang ta sa kabusog guys kay gilimpyuhan mo na ko ang aquarium nya akong BBQ mi kay gusto na niya tagag pagkaon ano ko ayos sa tagaay kay bago pa ng tubig bago pa na ito nagilimpyuhan gusto mo yun sa mga tag pagkaon kay may natagon lagi di tagaan niya guys piti man po na yung naghana guys naghama po na yung pagkaon yung ibutang guys dito nagsugod guys ang isa guys siguro na sobraan ng kabusog ba nagluya na siya guys no to natingala ko ay nagluya na ba natingala ko gano'n nagluya ba ni ay naman naanak ko naghatagam nagpagkaon di ay no to paghatag ng pagkaon sa ano niya sugod na paggabiin takili na siya guys natusik-tusikod na siyang kauban siyang best friend man naman ay murag taraw na to best friend pagkuha dito siguro mga tulunod ka adlaw to guys na okay siya hatid karon na okay na higit siya nilagoy na kaya siguro sobraan silang pagkaon guys hapit ako sa kaisya guys hapit ako sa trabaho maabot guys walang tilang gulo sa aking pag-iisip mula nang tayo'y nagpasyang maghiwalay nagpaalam pagkat di tayo bagay nakapagtataka hindi ka ba napapagod di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan
Walang hanggang katapusan. Napakahinang mga luha. Ang dami na't puso'y tigang. Wala nang maibubuga. Wala na akong maramdaman. Bato guys. Marami akong area dire guys, no? Medyo kilanta guys sa itong pagbiyahe. Duty din ang kauban guys. Okay guys, bye na guys, no? Ito na ako guys, oh. Nakita ko dito guys, oh.